Mau daw bilat, bata daw bilat. Yatay, Yana pa ko siya o nga. Ano man, pasimuta ko sa inyong group kung agi ko, pasimuta ko ha. Nasa atong linya ang caller na to. Kisa kani, hello, may buntag. Hello, my isa. Good morning to you, ma'am. Kisa ni palihog? Sir. Ha? Sir. Kinsa ni ma'am? Kapag hindi na-test na programa what? Ma'am, choppy man, ma'am. Choppy ka, asa makadapita. Hello. Kana, yes, ma'am. Nakadungog ko kay King Class kagahapon. Basta ay siya pa kagahapon. Ang iyang gipangyaw-yaw puro dyan pagdaw sa programa sa kagas. Pinastos ko yun siya kung tinuod yun siya nga professional nga pagkatao. Hindi siya makikot o mga ginastos. Binastos ka, nagsustos siya mga dilak, mga bangko, mga lakasa. Parang ba na ngayon, ana? Dili na tarungoy. Binuang man na, oy. O tinuod man gid na, sir. Tinuod gid na. Laminaw man ni kagahapon. Unsa to nga mga bastos? Bastos. Club. Unsa to nga mga bastos nga iyang ipanulti? Nana siya, nga. Ay, kanang mga bilat kinha, nga kabasa, kanang bilat nga bangko. Ikaw, Ma'am Didi, ayuhan yung mga programa, ayuhan yung mga katawan diya. Karang inyong mga program nga wala mga pulot, puros mga palpak, kuya, di kayo paminaga. Grabe po. Nasa lang di ko yung number ng King Class, sir. Banatan ko na text ba? Wala kay nako na klaro. Unsa toy baho, unsay basa? Daw bilat, bata daw bilat. Yatay, Yana pa ko siya o nga. Ano man, pasimuta ko sa inyong group kung agi ko, pasimuta ko ha. Angay ba ko lang ingon ana nga babae man siyang guwap. Dili po siya mamino ano yung manimaho ang puntana, oy. Mo man yung susi ko sa ako ng tungkabis, balik-balik, mga bilat, mga bako, mga basa. Nagkaroon pa na siya guwap, pag nakatok na na siya, hindi ko maginingon ana, ay babae na siya. Grabe po, ma'am. Yung ang ngalan ni Ma'am Didi, kabutan ni Ma'am Didi, kapurmal ni Ma'am Didi, naghang ay nagtabang sa katawan, at siya na ay nahimo, puro lang pagdaot. Isip ng bayana na. Nabasa pa, nanimaho pa. Basta daw bilat, mahukaw, unsa pa diha, dako daw bilat. Ang ay bago na isusi kung babae ka nga professional ka nga pagkatao. Dili na nga isulti na, oy. Iligid na kung tarok sa utok. Okay. Kasi na siya, sir, kasudlan sa COVID na yung utok ba? Nagka-COVID? Naka-COVID na, sir. Hinon, Saka na yung COVID ang utok, sir. Ang seso na niya hangtod. Dapat ipaswab test na siya, no? Dapat, sir. Para makuha ng nasa utok ba nga naman ka na yung COVID. Ay, sir, wala na yun sila nakita nga kaayuhan na nabuhat sa mga kagat. Kadaghan bang kaayuhan, proyekto, tanan, tabang, labi na karon sa atong katalagman, dagahan kayong nadawat sa mga katawan sila, tunay na tonon, puro lang pandaot. Ma'am, dili man gud na sila gusto nga mo appreciate sa nahimo sa mga kagas, kay gusto ba nila pabalik ko ng mga bautista, no? Pabaliko na po, darang buko na po ng atong kolisyon. Ang atong Olympic sa swimming pool. Pag yun, pwede ka na makakatawa si Dingklat. Ikaw pa, cross killer rin ako ba ako? Tapos ikos ng puyo itong panahon na, oy. Asa man di ka karon? Ano ko matala, sir? Dakhan kayo siyang ipangdaot, sir. Ya pa yung katawan, maganahanap siya. Giatay, giting bayana mo, giangayan. Wow, ni Dingklat, pa ako kusukan. Unsa to? Ma'am Didi, nagwapa ni Ma'am Didi. Unsa to iging? Unsa to iging? Murag ka itong isantadang kibon. Pag-sure niya, Unsay wa? Sige daw. Kanainig naman niya tamay sa mga project, sa tanan niya, mga istorya. Muting kita yung said, yan ka tayo katawa. Pastila na, no? Nakapang ikinambera na sa India, ginadya ba? Banatan yun mo. Sige daw. Unsay mensahe mo sa iya, ha? May nang dili sa text. Dingklat. Kahit lang sa mga una-una pa, kung nasudlan sa COVID, imura na, ayaw pagpagdaot sa mga kagat. Kay ang kagat, certain daganan ng kaayuhan nga natapang sa katawan, daganan ng kauspawan sa tuang ilisor karon. Dili pres inyo ha, mapuro palpak, na inyong ipagtukod ng mga building,
puro lahaliki, ipagkampyuta ng pasamuti, ipuy, mga sakati, wa mo mahulaw, anak. Sakit lang sud sa inyo ang buot. Sakitan lang gid mo ba? Kaya wag gitawan mo kadaog. Sakit kayo yung kapigihan. Ako pa ninyo, ayun na lang mo patugag-dagan. Kaya sa sunod election, kada sa Japon ni tanan, tiro mo tanan, direct. Tinood na. Okay. Mahunay, inyong una-una. Alam mo si Pangdaot. Ako pa ninyo, tabang na lang mo palisod dato ron. Dato mga mo. Tama. Inay Tabang na lang na sila, sir. Dili kayo Pangdaot. Inay ang ilang sigig pagpandaot, pag bugal-bugal, ilan na lang untang gitabang, makatabang pa sila. Pasig napay mo boto nila, sir. Itong mga pungkulog buta. Sige ma'am, salamat kayo sa... Pagtarong sa imo ang kinabuhi. Uy, hapit na sa mga matay. Kananay dagang COVID karon. Ikaw, nasudla naman kang COVID. Hala, pag inulsol na. Sir, ginaot sa makamata na nagsimula. Sila siya magsigdaot ng dining mga dagat ng pamilya. Okay ma'am. Dagan salamat sa concerned citizen diya sa sa may Matanao. Okay. Mato pa dire Bingklat i-record ni Day para makadipinsa ka. Kami ni Mike Nakwa o mo sausaw nimo. Di basta-basta ha. Mike, good morning. Magkatawa lang yun miminaw sa programa Bingklat. Usog kay mandaot sa Dumadi pero ang politikon lang HNP nga konsihal sa lungsod sa Kiblawan, sikop sa Shabu. Wag yun pansin ang Bingklat. Mao ni giingon silhigi una ang inyong kaugalingon tugkaran before ka manilhig sa lain. Ago! Wag yun sila kaisgot mo. Ang ilang kapartidong hugpong ng panggagago dito sa pagbabago nga konsihal sa kuan na Kiblawan niya ilahang kandidato o partido nila nga mga hambugiro kay mga tarong lagi dagpan tungod sa druga. Wag yung kaisgot. Pa-blind na yun. Ilag dumade mo yung unsa kadautan sa mga dumade. O niyang ilang ginadaot sigig tabang, sigig himog kaayuhan. O niyang ilang partido dakbas druga. Unsa man taon na mga unsa man klase mga binuhat na sila oy. Mike, tinuod yun na gipasalida ang programa ni Mayor Joseph Cagas sa TV ni Bingklat. Basig nagpa-atik-atik na po na kay para nga para mapareha na po lang ang kanhi Mayor nga si Piñas nga magdawat ang ilahang istasyon, TV o radio station sa City Government of Digos. Oh my God! Musugot mo na mga Digosenyos. Ingana ang ilang programa, sige pandaot, di magbayad, kwartas katauhan. Kung makikontrata sila sa Digos City. Kung ayaw kibog sugot na. Unfair na sa itong mga mag-uuma, sa itong mga kinay nga mga mambubuwis nga atong buwis mausik lang, ibayad lang ka ng mga programa ha. Paminawang programa. Tanawa na ilang programa, magbayad ang Digos. Tanawa. Ang ngayon batang magbayad na. Unfair na, usik-usik ka ng kwartas katauhan. Mike, kana si Bingklat, di ba pwede man na siyang petisyonan kay media gina siya. Ipa-ombudsman na siya. Kana siya sa TV, informal kaayo. Sininaan halos maghubo tanan. Grabe. Ambot ubo ko gatanaw god. Grabe namalikas naman ay hindi lang ako nibasahon ng mga pamalikas. Mike, ako pa ni Bingklat mo apply na lang siya janitress. Manilhigay ba sa Kapitol ang duko-duko na lang siya dito para musikat siya. Ang ayan kaayo na siya magpasan og silhig daspan. Maluoy pa si Ma'am Didi niya magtanaw. Mike, na unsa na di ay naiyahang ilong gipaak naglampinig patampuya og handilika.
Katong nanawag basin sa mga gipangyaw-yaw ni Inkantadang Igat, dili nami matingala. Kay ana gyud nang pangutok ni Inkantadang Igat. Omnian man unta ng bayhana, yaw kay utok. Ha? Gani iyang inahan, wala gani niya tagdam yadto sa UM. Sa una gihatdan siya konsumo, gisulod sa buyot iyahang rang gibundakan og purtahan. Grabe din na siya, no? May kana si Bingklat, nagpahumot na siya ni Mayor JFC. Na. Mike, nag-PM ko nimo sa FB, palihog ba sa glantaw? Gibiyaan manggani iyang bana, looy kayo, wala man siya ayo nga pagkababae. Grabe. Ingon si Bingklat, gwapa siya, unya bati kayo siya kay gihiwi niya iyang ilong. Mura nag-iro, sige paghot niya hiwig ilong. Mike, dati kong abante. Sa una, si Piñas pang mayor, kana si Bingklat, sige nag-request na magpa-escort kay naa daw nag-surveillance sa iyaha. Unya di ay to, ilahang tao ra ang nag-surveillance. Kusog kay maghimog senaryo para ipahid sa lain na yung binuhatan. Nge! Wah! Wow! Karabi to, mag-himo-himo na lang gani ka. Lain. Kanay nga na ba, di man na angay patulan o nga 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 mga kuwan. Nga na bitaw mga panlantaws kinabuhi. Si Bingklat og Mr. A kay nagka-team gyud na mga way pulos. Okay. May ka na si Bingklat, dili na lang tayo naman daot sa mga dumadi kay naningkamot yun to na sila para sa kayuhan sa Davao del Sur, project-oriented, back-to-back, ang mga pang-distribute ng mga relief goods para sa mga taga Davao del Sur. Pero mga politiko ni Bing, nagsuyop og shabu. Ang doktor sa Digo City Vet, simple lang, gipangpatay ang mga baboy. Napansin po ba na ni Bing? Ilagi na mapansin kay kana si Viralio abanti man na. Iya manang laki ni Bingklat si Mr. A, Sir Mike. O kailana Mr. A ambot. Saksi mga taga Davao del Sur ko manerbisyo ang dumadi para sa Davao del Sur. Otro po na si Mr. A, the way mistorya murag mongoloid. Grabe naman. Mike nga no, mana si Bing Dakog. Ayaw na lagi ng mga ingana. No? Pero may magyud na siya daot sa Ma'am Didi. Kada adlaw niya yung programa, puro na lang daot. No, muna ang programa, daot po. Manay oras, oy, manamilit na ko. Today, sir, nakwa, dili gihapon na sila mag-uli ang mayor, mag-uli ang mayor og dumadi o saon naman ana. Ganahan kayong abantikoy. Ay pagkalipaya sa abantikoy kanne. Pero kita nga mga kagas misalig tungod sa ilang liderato, tungod sa ilang binuhatan, tungod sa ilang mga nahimo, di gyud ta musugot niya mo mapulihan tatong manggubaay, oy! Kita ra man gihapoy mag-suffer kana bitong manginahanglan kag tabang nga wa kay maduulan, moadto ka sa Kapitolyo, wala, moadto ka ospital, way tambal, way doktor. Kung nay doktor, nay tambal, way bakante. Diba, kasuway mo na. Sa ila ng panahon, ganahan mo na. Maglugos tagpahuram ambulansya. Wato kag PSWD sa ilang kapanahonan, walay cash. Walay bugas. Mangita kag gobernador, wala.
Governor Dodo Cagas asa karon sigurado naa sa Kapitolyo. Balanghoy gabi, Ahay nako. Dili pa sila makadaog Mike bisag ilahang interes bawion ni Piñas Andigos Mike magmahay. Wala na imutuan ng bingklat oy mura man nagbuang. Grabe naman.